Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pabag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga mahal lamang tigpaminaw nining tungora karon ana sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini ang inyong alagad Reverend Charlie Eugenio na singkasing nga magadapit og magapanghinaot kaninyo nga unta nining tungora among tanan na kamo sa kadasig, kabaskog sa inyong mga panglawas na may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gamit namo sa pagtudlo ni Master kanamo, dili para himuon nga supakon ang Biblia. O among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalalain karon nga mga dapit. Labi na sa diri sa Dipulog, no? Kumusta sa tanang mga kaigsunan o sa mga nagpatalihog karon? O labi na sa mga chapter president sa pag-angko nila sa maong mga sibihan, di sila mo'y nag-abaga. Yan na, salamat kaninyo. O ngayon man sa diri sa PBCM compound, among mga pagpasalamat sa mga membro sa ilang pagpakig-alayon para maihatod kining mga kamaturan sa tagsa-tagsa karon nga mga nanimuyo o panimalay nga nagapatalingkog ug nagasud-ong karon sa atong mga pagpamatuon. O dili nato paggalimtan usab para sa mga membro nga atong obligasyon ang paghatag dunay binulan sa mga paghatag niya na para sa atong tabang sa atong PBCM Palace Reconstruction. Kung dili po nato pagkalimtan nga dunay atong pag-attender sa sulod sa usa ka tuig dunay tulo ka hugna ang Disyembre 25 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. O among pagpangamusta kang Attorney Samuel Arnado, kumusta kanimo attorney sa imong pagsunod ining maong programa. Labi na kang Brother Jerry Idkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Jer? Sa tanang makaigsunan labi na diri dapit sa Aplaya, no? Dia dapit sa Baybay, Aplaya sa Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ako lang mga pagpangumusta nila ni Susimo Telebrico, kang Dimol Telebrico, og kang Jeffrey Telebrico, kang Joines Estopia, og kang Bernabe Telebrico, og kang Renante Telebrico nga amoy usa lugar nga nag-sponsor sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan, Cebu. Og ako lang mga pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan. Og nini karong higina mga kaigalaan ug kaigsunan, ako kong ihatag sa kauban nga ministro Brother Juan Ronilo Mangalos. Kumusta mga kaigsunan sa gihapon? Kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, usa nga makig-uban kaninyo. Ingon dinhi kita nga oras sa inyong pagpatulingog dinhi sa RP Dixkio, Cagayan de Oro City, Teleregio mga kaigsunan kay makita kami sa Facebook Live og ingman madunggan usab kita sa radyo. Matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon kita mga kaigsunan. Og dinhi usab sa inyong pagpatalingog dinhi sa RP Index Kidi Dipulog, makita ninyo kami usab sa Facebook ug mabati usab sa radyo
Matag adlaw Domingo gihapon mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og dinhi usab sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa radyo natin sa Butong Binamungahan Cebu alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kahaponon or kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og mabati usab sa FM station dinhi sa Valencia City mao ra gyapon nga oras. Og dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Ligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Radyo Ultra sa Cagayan de Oro City DXRyo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabosis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan gikan sa United States of America nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York City, United States of America. Ni Sister Richel Barbosa Samoramos Graham from Oklahoma, United States of America. O gikan usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Aligriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Itong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos ug ni Brother Ambrosio Birano family. At usab nga gitimbaya Reverend si Andres Galimba liha sa dinhi sa probinsya sa Bohol. Kamong tanan karon nga namina og nagasudong kanamo via Facebook, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa timay balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong paghisgutan mga kaigsonan, mga mahal mong tigpaminaw, Brother Rini, ang pagtubag sa giluwatang pamahayag ni Mitchell Bindilio nga nanuka diri sa Dipolog, RPN DXKD, alas City ngadto sa alas 8 ang programa niya sa kagabion adlong Domingo, samtang kita alas 6 ngadto sa alas City sa kagabion din higapon sa maong Sibihan. Ug may programa usab kita sa RMN DXDR alas 12 ngadto sa alauna sa kauton adlong Domingo. Magsugod lugar alas 12 sa kauton matapos sa alauna sa kahaponon. Og ang atong sistema sa maong pagpakita, ang atong gihisgutan karon o mahisgutan, daghan man niyang gipaningil diri kanato, pero makalaom ang mga kaygalaan
o ang tigsunod nato sa programa nga dili nga nilikay kita kun dili ang oras lang maoy nakulang lugar o kung ilang sundan kita tanan makita nila og unsaon nato pagtubag sa mga pag-atake niya ni Bendilio, pastor sa Sabadista. Kani ang uban niyang mga gisgutan human naman taw na nato natubag o nagbalik-balik na lang. Doon ay atong lutaw Brad Ron nga sa iyang pagsabot murag kuhaan niya og pagsabot ang atong gisabot. Murag bitaw siya Dios na nga nasayod. Pero bantay ka kay namati man ta siya. Sa gipakita nato ang hulagway sa atong magtutulo og ang iyang hulagway. Iyang gihimuan og katarungan nga kini niang ato na kunong gipromote ang iyang dagway para maipakita daw og kinsa ang piki o kinsay dili piki. Di man in taon na may intensyon nato. Ang ato man lang tungod sa iyang pagpanaway uban sa iyang texter sa dagway sa atong magtutudlo. Pero ato sang unahon nga basta si Bendilio magpamatod sa unsa man iyang ipamatod asa siyang sibihan. Unsay iyang mga rason kung siya magpamatuod, Brad Rini, sumala sa iyang mga pagpanulti. Ang mga pagpamatod ni Mitchell Bendilio, matud pa niya, wala gigunoy bakak, unya ang iyang mga pagpamatod, iyaging gisanding sa balaan nga kasulatan. O doon na ba kita'y puriba niya na, Brad Ronnie? Aduna Reverend atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio. Engineer palihog ko og butang sa screen ang hulagway ni Pastor Bendilio para nga ang mga nagsud-ong kanato via Facebook nga mahibalo sila nga kining atong gipabati nga audio. Unya naputay pabati unya nga video giniya nga gikan gyud mismo ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista. So palihog og pahayag or butang sa screen Engineer Jong. Okay? Katulang audio lang, video, katulang hulagway lang niya, Engineer. Katong usa lang siya kay video man na karon ato na ipabati karong sunod nga sa unahan nga atong pagpahayag. Kay ang ato sa nga ipabati ang iyahang video clip. Aron nga matagad sa mga naminaw Reverend, nga gikan gid niya ang maong pagpahayag ug kanang dagwaya gid pod. Maura ba ni siya kusugay manaway sa atong magtutudlo? Kung sa lang iyang hingalan sa atong magtutudlo. So atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, may kalabtanan kiniribanen nga sa gipahayag sa kaubang ministro Brad Rini nga kung siya daw magsangyaw, wala gid kunoy bakak nga iyang isangyaw nya tanan niyang ipamulong gikan gyud sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Matod pa sa gi-recall sa atong kauban nga ebanghelista Brad Rini Tilibrico. Kana mao na siya ang dagway mga hikalag magigsunan nga atong ipabati ang iyang tingog. Mayong gabi kanatong tanan sa atong mga kahigalaan, no? Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kanginan Brother Mitchell Bendilio sa makaasa, makig-uban na usab kaninyo, nining matahom nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat kundi naara gyud sa balaan nga kasulatan. Atong balikan nga kung magpamatuod ay si atong Mitchell gisundan Bendilio nga programa igsoon naara gyud ay siya sa kini niyang gitawag og pinasikad sa balaang kasulatan kay wala gyud daw siya magbakak Brad Ronnie. Nganong dili siya makahimo sa pagpamakak Brad Rini. Sumala pa ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista nga. Sumala ramang gyud kuno sa kasulatan o sa Biblia. Iya ginang gidepensan nga dili gid siya mamakak tungod kay sa balaang kasulatan lamang gud dia nga kanang pagpamakak iya gina sa yawa. O ang prueba, Niya din sa Juan Kapitulo 8 versikulo 44 nagaingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tingwa mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan kay siya walay labot sa kamaturan
Kaya ang kamaturan wala man diya kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma siyang kaugaliyong kinaya kasi bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Mao di ay Brad Rene nga dili gyud di ay siya magbakak. Sumala lang gyud daw sa balaang kasulatan o sa Biblia kay nakahibalo siya nga og magbakak ang bakakon kibali ikaw anak ka sa yawa kay ang imong amahan mao man ang yawa kay ang yawa mao man ang amahan sa mga bakak. Tungod kay dili man siya magapamakak Brad Rone, si Mitchell Bendilio. May mga nagpaluyo ba niya Brad Ron niining iyang dili daw kuno siya magpamakak kundili sa mga nakasulat ng Diyo daw sa Biblia? Aduna Reverend, mo nang hinungdan nga dunay mga nagsuporta, nakakuha pog suporta ni si Pastor Bendilio kay sumala sa atong nadunggan nga voice clip niya kung siya magwali di magid siya magsulti daw og bakak. Kay kung magsulti og bakak, mahitabo man nga mahimo siyang anak siyawa kay gibasas ka ubang ministro Brad Rene, ang yawa mao may amahan sa mga bakakon. Busa kay nagsulti man kuno siya puros kamaturan sumala sa nakasulat sa Biblia, nakakuha po siya rin og mga supporters ni hatag pog suporta niya ba ang kining mga yang mga kauban ba kadiya sa simbahan tungod kay nagsulti siya sa kamatuoran. O ang mga nagpaluyo niya mao daw ang taga Bulikon, ang iyang gisgutan nga Bulikon, Torno, Dipolog City. Mao'y nagpaluyo niya. Oo, kay kung di siya magsultig bakak, magsulti siya, di siya magsultig kamaturan, magsulti siya bakak, wag naging mo suporta. Magpaluyo. Wag magpaluyo. Agig priba nini, ato gyapon ibalik ang iyang hulagway Okay. para pagpamatuod nga siya kadtong nagsulti o siya ang nagsulti niini nga dili gyud daw siya magbakak. Niya, atong ipabati. Mayong gabi kanatong tanan sa atong mga kahigalaan, no? Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kanginan Brother Mitchell Bendilio sa makaasa, makiguban na usab kaninyo, nining matahom nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundili na aragyod sa balaan nga kasulatan. Tulumanon kini nga kipaluyuhan sa inyong mga kaigsuunan o kahigalaan sa Seventh-day Adventist Church, ilabi na sa Bulikon, Torno, Dipolog City. Unya Atong na pamatian, no? Nga ang nagpaluyo niya, gipaluyuhan daw ni pinagi sa Seventh-day Adventist sa mga katawhan nga naa sa niya sa Bulikon, Torno, Dipolog City. Mo'y nagpaluyo niya. Kay gumingkan nga, kung magwali siya god, wala siya magbakak. Puros lang yun. O nakasulat sa Biblia, matod pa niya. Ay kung dili makasulat sa Biblia, edi magpaluyo day sila og namakak. Di, nagpaluyo sila sa anak sa yawa. Kay ang yawa mauman ang amahan sa mga bakak. Nakaron, mao nga pinagi sa dili niya pagpamakak mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw, iyang gipamatuod nga kung maghisgot daw dapit sa among magtutudlo, kini daw ang among magtutudlo. Questionable daw gyud kuno ni. Matod pa niya, busa gani nga gipakita niya nga ang pagpanaway sa magtutulo kay may gahom naman siya sa pagsulti kay nagud siya sa kamaturan ato gyapon nga ipakita nga ma-display ang iyang dagway para pagpamatuod nga siya gyud mao ang nagsulti nining mga pulo nga dili gyud maihatod ngadto sa laing binuhat Brad Rene. Okay. ngani ang atong gisundan nga programa igsuon pagkanindot og sigihon kay ang ilang Dios nga Espiritu Santo nga hulagway itapad ng ako sa ato pa ilang akong ipromote nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo
na? Pero gwapo ang ilang Diyos Espiritu Santo, naka-Amerikana God. Pero ang binuhatan, questionable. No? Muni ang giluwatang pagpamayag nga ang dagway kuno sa atong magtutudlo, ang binuhatan daw, medyo doon na lugar siya ipagdayo, Brad Ronnie, no? Yan ang giingon Reverend nga gwapo kay Oo. naka-American na God. Pero matod pa niya ang binuhatan daw questionable. Questionable daw. Mm. Musa ka nang maglitok tag questionable, kinahanglan bisag asa ka ilabay sa mga pagpamatod kung mosulod ka sa radio station o sa television man, imog yung barugan nga dili ka questionable kay kanang imong kaatbang mo man gyud ang modala sa pagka questionable. Or mohimos pag-question. Unya wala gid ka magbakak kay sumala lang gyud sa kasulatan, imo gyud ang barugan kay gibuhian man nato na og kita pay magsulti o nagsulti, Bradron. Kay siya may nagsulti, dapat nga pagitaan nato kung sa katinod nga kining iyang gipamahayag. Unya gidisplay kuno nato ang iyang dagway o ang dagway sa atong magtutudlo. Nara ba siya gibuhian nga pamahayag o kini iya gyud nga sulti gini, Bradron, kay madungog man gyud kay siya man gyud nagpanulti, nagasulti nini, Bradron, nga ang iya daw gani kunong dagway og dagway sa atong magtutudlo gipromote kuno nato para ipakita nga siya gyud pud hinuon kuno moy genuine sa pagpakita nato sa iyang dagway ug sa dagway sa atong magtutudlo. Tanaw nato og mabaang tumong kay di ta magbuot-buot kay kami mo ay nagpa-display sa dagway sa magtutudlo og ang iyang dagway para ba pag-promote ni iyang dagway atong pamation og ilang sudungon, Badroni, ang iyang mga pagpamahayag. Okay, Brad, General Jong, katong video clip aron nga makita nila nga ni namulong lang yun si Pastor Bendilio mahitungod sa iyang kagulingon tali sa mong magtutudlo kay sa milabay lagi na to nga programa ato man nga gitapan ng hulagway ni Bendilio og sa among magtutudlo og matod pa niya nga siya man kuno'y genuine unya ang among magtutudlo mo'y piki. Tipik lang ni ana Engineer Jong ang atong ipabati ang tingog ni Pastor Mitchell Bendilio. Atong paminawan o atong kanahon mga mahal nga tigpaminaw. Nga programa igsoon pagkanindot og sigihon kay ang ilang Dios nga Espiritu Santo nga hulagway itapad ng ako. Sa ato pa ilan akong i-promote nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo. Na? Pero gwapo ang ilang Dios Espiritu Santo naka-Amerikana god. Pero ang binuhatan questionable. No? Mingon ganitang questionable igsoon nga naman kamo ray nahibalo og ako katurang nag-text na ako diri o nahibalo unsay questionable diya ng Espiritu Santo nga nakatandem nako nga sa ilang ipakita nga video. Nindot siya na igsoon na mga friends sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko itapad ang akong hulagway sa ilang Dios Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y genuine. Di ba? Okay. Clear up. Okay, atong nakita nga ka-clear ko na unsa di kuno iyang dagway sa pagpatapad sa atong magtutudlo, Bradon? Matod pa niya Reverend, ay mo tanong kay isa nga sigihon kuno nato my friend, I like it. Kay matod ba niya ang atong magtutudlo nga hulagway piki siya kuno maoy genuine. Okay, ang pagpakita kuno nato sa iyang dagway ug sa dagway sa atong magtutudlo, ato kunong gi-promote ang iyang dagway para makita lugar nga muning dagway pud sa atong magtutudlo nga piki. Ang iya kunong dagway maoy genuine. Tanawa kinsa may nag-angkon ana. Ikaw, di ba na usa ka pagbuot-buot? Kaha ang among pagpakita diya ni ana tungod kay gipakita nga ang imong dagway mao ang genuine. Gani sa pagpamatuod atong balikan tong hulagway niya kaganina, no?
Atong i-display Engineer Jong ang lagway ni Pastor Bendilio. Kay sa pagpakita niya sa iyang katarungan o sa gipakita nato ang iyang dagway, brethren, matod pa niya, og sigihon daw kuno nato ni, kay genuine gud kuno ng iyang dagway, kay kanang atong gipakita sa dagway sa atong magtutudlo, piki man kuno na. Daghan kuno nga magpinpal na kuno sa iyang dagway. Doon na ba tayo puriban niya na, Brad Rene? Doon na, Reverend. Atong pamation ang iyang pamahayag, no? Sa iyang pagpakita nga naka-display ang iyang dagway kay atong gipakita, gipromote man kuno nato para ipakita nga ang iyang dagway genuine kaysa dagway sa atong magtutulo niya. Video. Nindot sige na, mga friends sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko. Itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y genuine. Di ba? Kakler ana. Unya, sa binuhatan, mas tarong ko. Nga naman. Basta kay sa binuhatan po niya, mas tarong yun kuno siya. Muna ang atong bantayan karon kay mas tarong man gyud kuno siya binuhatan sa atong magtutudlo. Atong ipakita na usab ang iyang hulagway diin siya maoy nagsulti gyapon nini. Para pagpakita nga katong punto nga atong gikinahanglan nga nagyod daw dayon nga makig pinpal niya tungod kay gipromote daw nato ang iyang dagway. Okay, palihog Engineer Jong, balik sa iyang dagway. Matingala man ta nga naay doktrina nato, ari man siya sa pagwapuhay di ay niya atong ipakita mo na hulagway sa genuine nga dagway sa among kaatbang niya. Si Mitchell Bendilio. Sige ha, sige. I like it. Lami, kaya na, sunod sa katuig sigihon. Na, daghan ako na ng makigpinpal, sir. No? Nindot kayo, no? Okay. Na, mga Atong nadungog nga daghan na gyud kuno niya ang makigpinpal ni anang mga bahina. Ha? Nindot man gyud kuno kaayo na. Matod pa niya atong nadungog nga sigihan na. Kay daghan man gyud kunong magkigpinpal daw kuno sa iyang dagway. Ngano ba di ay ang iyang dagway, Badron? Tali sa dagway sa atong magtutudlo. Doon na ba di ay iyang pamahayag? Aduna, di ba? Aduna, Reverend. Busa, mo'y nakaaghat na to, ngano nga nakabaton kita pag-display sa dagway ni Mr. Bendilio o sa atong dagway sa atong magtutudlo, samantala nga iyang gipabati diha sa iyang gisibihan nga dunay texter nga iyang gibasa unya og mapaninglan ba siya dinhi dili kuno siya mo nagsulti. Unya kung dili man siya mo nagsulti, dapat kay wala man magkakita ang nagsulti og siya, dili niya simpatiyahan ang katong nagsulti, bradon. Nganong gisimpatiyahan niya? Kay matod pas texter nga gilamian siya kay wa pa lami di man ka magkatawan nini. Nga ang dagway kuno sa among magtutudlo mura daw kini og kwaknit. Busa pagkatapos kay mura man dagway og kwaknit ang atong magtutudlo, ato lang itapad, bradron. Okay, Engineer Jong, Ang dagway ni Mitchell Bendilio og sa atong magtutudlo. dagway sa atong magtutudlo kung mupit ba ang gisulti sa texter niya nga ang dagway kuno sa atong magtutudlo murag kwaknit mo man ay among gipasabot, Bendilio. Dili nga nag-promote mi si imong dagway sa kauwaw naman na nimo. Panagang ba dipinsa nga wa mo sibo sa among konsepto, sa among gihatag nga katarungan. Okay, so atong ipabati og atong i-display Engineer Jong ang hulagway ni Bendilio og sa among magtutudlo, Engineer Jong, kay para nga makita nila kay maura ba ning giingnan ni Mitchell Bendilio nga murag dagway kwaknit o diya
Sa atong nabati dili pa lang dugay pod, yang gidayo na no Rivera ang atong magtutudlo, gwapo ang atong magtutudlo, naka-American na god. Pero gibuhat na niya tungod kay nasupalpal naman god, kay ato manggon gipakita sa nanglabay natong programa ang iyang hulagway o hulagway sa atong magtutudlo diha sa TV screen o sa screen nga makita sa Facebook Live. Unya atong gipaningil, angayan ba nga tawgon ang atong magtutudlo kwaknit. Matong ni kambyo, gwapo daw, pero unsa gibuyan nimo Mitchell Bendilio sa mga nanglabay niya mayong kag dili ikaw, pero matod pa ni Reverend gikan sa imong texter na imong giuyon-uyonan. O di pareho mo pagpanabot, pareho mong higa-yagaon. Anya, atong paminawan. Unya, palihog ko Engineer Jong sa iyang hulagway balik ni Mitchell Bendilio. Dala sa hulagway sa atong magtutudlo, no? Dala sa hulagway sa among magtutudlo. Kaya atong ipabati Reverend ang iyang tingog O na maipakita po nato kung dagway bagyod po in town o kwaknit ang atong magtutudlo. okay, mo man iyang gingon. O na, kita ninyo mga kaigsonan ang hulagway sa among magtutudlo, na diha ang among silyo, unya na po ang hulagway ni Mitchell Bendilio. Unsa ba gibuhian niya? May tungod sa among magtutudlo. Prior lugar nga niingon siya ni Cambio siya nga, gwapo ang ilang magtutudlo. Pero questionable lag binuhatan. Siya kuno mo'y genuine. Ang among magtutudlo piki. Atong ipabati kung giyon sa niya pagsaway ang among magtutudlo sa mga nanglabay niyang mga pagwali. Nga sa ato nadunggan, magwali ragid siya og puros kamatuoran nga subay sa mga nakasulat sa Biblia. Tanawon tani ron sa unahan og puros sa bagyod kamatuoran ang imong gistorya. Basin biyag mo gawas ka nga anak ka sa yawa nga gibasa ni Brad Rini sa 8:44 Juan nga bakakon. Ato ipabati ang tingog reb ni Mitchell Bendilio Pastor sa Sabadista. Nya. Pagkaloon. Handa lang yung doktorin na lagi magdaladana pagpikig ng Espiritu Santo. Agwantahan na ninyo. Kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, ni padayag manggaling ang Espiritu Santo sa bagoy man na salampate. O may salampate na ito ka. Ang putos, tumasinuan niyo unsa katasan to ka, anak. Ha? Matod pa natong teksto nato, ano mo rin ito ka, Brad? Ano na kumakit? Matod pa natong teksto nato, ano mo rin ito ka, Brad? Ano na kumakit? Ato na bati Reverend, katawag gud silag maayo. Oh. Pero matod pa niya, matod pa daw siyang texter. Matexter Yeah. man nagmakuler. Mo nay atong gipakita ngano nga naka-display ta brad ron sa dagway. Ni Master og sa kang Bendilio. Dili ka haron i-promote ka Bendilio nga sa imong pagka-genuine sumala sa imong gibuyan. Kung dili, among gitapad haron nga ang mga naminaw og nitan-aw sa programa makatimbang-timbang. Ang ngayon bagtawgon nimo og kwaknit. Naong og kwaknit ang among Pero magtuturo. ato lang nang permanente sa iyang dagway brad ron, no? Okay, Para dili makita. lang. Nga ang istorya niya nangita po din siya tuka sa atong magtutudlo kay ingon siya atong basahon ang Biblia. Di ba brad ron? Oh. Balikan ta nga ingon siya nga basahon ang Biblia nga nangita din siya nga nabay tuka ang atong magtutudlo. Atong ipakita nga wa man ginay tuka pero sa dili niya pagtuo nangita siya nga mutuo lang gyud siya og naay tuka kay sa iyang pagtugod ang Espiritu Santo sa lampate man kuno gitinuod na niya sa lampate be atong pabati ang iyang tingog brother. Okay, atong balikan ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista niya. Pagkaloon. Handa lang yung doktorin na lagi magdaladana pagpikig ng Espiritu Santo. Agwantahan na ninyo. Kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, ni padayag manggaling ang Espiritu Santo sa bagoy man na salampate. O may salampate na ito ka. Ang putos, tumasinuan niyo unsa katasan to ka, anak. Oh, di Ha? Matod pa natong teksto nato, ano mo rin ito ka, Brad? Ano mo kumakit? Oh. Na atong nakita og nabusog ta nga namati sa iyang katarungan nga sa kanina sa unahan Brad Rini iyang gisulti nga magsulti lang gyud siya sa sumala sa Balaang kasulatan. balaang kasulatan kay wala daw siya magbakak. Pagbasa niya sa kasulatan dabi karon kay ang dagway ingon og salampate ang Espiritu Santo nangita din siya og
na ba daw kuno'y tuka ang atong magtutudlo mo nang nakadisplay diyan yana. Oh, kay iya din giliteral Reverend ang simbolika sa Espiritu Santo nga salampati. Na mo na nga og magtinuka ay man kung atong tan-awon na sa pagpanaway nila sa atong magtutudlo nga mura daw kwaknit kay katawa man siya luoy man kunok ay ta kay nakabaton man tag Espiritu Santong piki kan kung Agwantahon ng kuno nato kay nakabaton tag Espiritu Santong piki. murag maguna-una gi tagwaon gani nang iyang antios kay labihan man ng bagaa no murag di naman tingali gani dayon makakita. Muna atong gingon Reverend kung magtan-aw ang atong mga viewer ang mga kuan magtimbang-timbang na lang sila kinsa ba ang ngayan tawag og kwaknit anang duha ka hulagway. Naabay kinsabay murag na ay tuka sa diha lugar sa ang baba lugar sa Salampati bradron mo man ang iyang tuka. O kinsabay murag na ay tuka ba para mura pod og Salampati lugar. Pero di po ta mingon nga murag kwaknit og isig butag mingon butag mura po og kanang kagwang kay di man na maayo gud isaway sa isig ka tawo. Pero siya ingalan sa atong magtutudlog kwaknit. Pero mo lagi na atong gi patimbang-timbang matud pa ni mo Reverend kung tanawon gid pa kayo na kinsa kay murag kwaknit og murag naituka. Kay ngano man nga nakauna-una siya ni ana bradron tungod kay iyang gipakita nga ang iya daw kunong figura tungod kay kung sigihon kuno gani nato daghan na kuno ang magpinpal niya perti di ay gyud nga gwapuha po di ay ning bataan na pod no ining tawana ba gwapo po di ay gyud na karon ni sulti bigid siya iyang ka gwapo pod bradron. Ni Sulti Reverend ato i-plus balik engineer ang iyang hulagway kay atong paminaw ng iyang pahayag. Tapad sa atong magtutudlo no kay gwapo mo kuno siya. Okay, matod pa niya, ang iya kunong pagkagwapo, inborn mo daw niya ang pagkagwapo. Atong paminawon, kaya basig, mingon sila nga, bot-bot, gini mga ministros, BBC ba? Dili na pa personal mga higalag, mga kagisunan, basig mingon sila rin personal, manin silang mga ministro. Kay magpamatuod kuno siya, sumalas kasulatan. Ato ding susiyon ang kasulatan nga, ang kasulatan ba nag-ingon nga, pati ang inyong dagway, ipakita ninyo nga gwapo mo. Kaya kung nagpa-dispita sa dagway sa itong magtutudlo, bradron, tubag man lang ni sa ilang aligasyon, nga katong texter niya, nga ato kunong magtutudlo, ang iya kunong dagway, Murag kwaknit. murag kwaknit. Kay siya dili di ay siya murag kwaknit. Ay, kay gwapo mong ang iyang pagtuos yung kagulingon, Reverend. Gwapo sila. Okay. Okay, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio nga matod pa niya. Gwapo siya ang iyang pagkagwapo, inborn. Okay, niya. Atong ipabati mga higalag mga kagisunan. Dahil waan kong karon na siya si Rizal pero wala siya, dili siya maang Rizal nga gipusil sa planeta. Dakong istorya. Tingali mo na. That is another story. Muna ko sa ispiro. Sa'yo lang kayo, Manggod. Sayon kay pag-identify. Minsan kinsa nga moangkon nga ako mao si Mitchell Bendilio sa'yo makayo. Pero naago ko identity nga di ko makuha sa uban. Kini akong pagkagwapo kay Bendilio sa'yo makayo. Pero naago ko identity nga di ko makuha sa uban. Kini akong pagkagwapo kay Mbon mo rin. Ako no siya identity Reverend nga di ko no makuha sa uban. Kadaghan ko no, bisag kinsa ko no gusto mo angkon nga Bendilio pero di man ko no makuha. Kanagig ko no siya identity nga di makuha sa uban. Ang iyang pagkagwapo kay matod pa niya, inborn daw ang pagkagwapo niya. Dodata kung moingon siya nga ang dagway sa atong magtutulo og ang iyang dagway para ipakita nga gipromote nato nga siya may genuine bradron. Kung base mas kagwapo, gwapo man din siya sa atong magtutulo, mura po di ni siya glabaw pa sa kining salida sa probinsyano ba nga si Coco Martin. Usa nagtuota nga si Martin kukura niya, no? Tinood yun na. Sayang kagwapo. Pero sa tinood lang, kiniwara po niya sa kuko ni Coco Martin. Kung pananglitan man inganaon nato pagsulti, no? Pasagdan nato siya sa iyang mga sinultian nga ingon ana gid ay siya kagwapo. Kini ato Reverend, dipinsa lang ni kay giunhan magudta sa atong hulagway sa atong magtutudlo ingon na naogkwaknit bosa ng dipinsa lang ta. Pero sa Biblia naman, ari na ta sa Biblia. Okay? Ang atong susiyon Brad Rini, kung may diferensya ang sistema sa pagkatao sa tao, no? Sa iyang dagway o sa unsa ba?
kinsay nagbuot nini sumala sa Biblia, mao nga wala ta mag-display, wala ta magsulti nga kinsay atong i-promote nga gwapo. Dili ingon niya na kay nasayod ta sumala sa kasulatan kay matud ra ba niya sumala ra bigid kuno sa kasulatan katong iyang pagpapagwapo-gwapo sumala ba na sa kasulatan? Sumala sa balang kasulatan, Reverend, ang kanang adunay mga Diferensya sa kaugalingon, Diyos man po mo nagbuhat niya na. hain mo'y nagbuot niya na. Mo'y nagbuhat. Ang puriba naman Dinhi sa Exodo, Kapitulo 4, versikulo 10, ngadto sa 12 nagayon, og si Moises mingon kang Yuba, Ginoo, dili ako ang tao nga madanihong musulti, bisan hangtod karon, bisan sugad nga ikaw misulti sa imong ulipon. Kay ako mahinay nga mamulong og yungit sa dila. Og si Yuba mitubag kaniya, kinsa man di ang nagbuhat sa ba sa tao, kun kinsa ba ang nagbuhat sa tao nga mama, kun bungol, kun sa makakita, kun sa buta, dili ba ako man si Yuba? Busa karon lumakaw ka, kay ako magauban sa imong baba og magatudlo kanimo kung unsa ang imong igasulti. busa nakita nato nga kung may mga diferensya ipasulti si Moises sa Dios sa angay niyang ipasulti. May balibad si Moises kay matod pa niya dili daw kuno siya tao nga madanihong musulti. Bisan na sukad nga matod pa sa sukad karon, bisan sukad nga ikaw misulti sa imong ulipon kay ako mahinay og mamulong og yungit sa dila. Unya mitubag ang Dios nga si Yuba nga kinsa ba di ay ang naghimo. Matod pa sa nabasa, kinsa man di ang nagbuhat sa tao nga mama ng mama kuana na bang amang ba kun bungol, kun sa makakita, kun sa buta, dili ba ako mao si Yuba? Busa ang pagpili sa Dios, may diferensya man ka, ang imong buhaton tumanon lang busa karon giinsaksyonan si Moises, lumakaw ka kay gitudlo og magatudlo ako kanimo kung unsa ang imong igasulti. Aduna de instruction nga buhaton sa Dios diya sa iyang katawhan. Kung si Mitchell Bendilio aduna pa ni instruction sa Dios. Nga naman, nga sumala man kas kasulatan, nganong naglain ka mag-imuhan, nagpagwapo ka sa imong kaugalingon, ya? Og nanabot ka, nga dili sumala sa among agipakita, nga pag-display sa dagway sa among magtutulo og sa imuhang dagway. Og sa diha nga naghingalan, kadtong imong gibasa sa text, ang texter nimo nga kwaknet, perti nimong katawa. Og matod pa gani nimo sa wa pa mag-ingon nga dagway og kwaknet ang among magtutudlo, mao nga among gi-display para mapakita kung tinuod ba to. Unya, nag-ingon din ka nga aduna bay tuka o nakaron arita. Nagisgot man kag tuka, no? Karon ato sang ipa bati bradron nga may programa ang ilang mga kauban dinhi, no? Nga mga Seventh-day Adventist nga gitawag og evangelist sa ilang titulo lugar di. Labaw ra ba ng pastor kaysa evangelist? Pero sa pagpangita niya tuka sa atong magtutulo, sumala man gyud na sa kasulatan. Bosa gani ang naa sa Bulicon Turno, Dipolog City, nagpaluyo kay wa lagi daw siya magbakak sa ilang programa sa Seventh-day Adventist nga sumala lang gyud sa kasulatan. Tun man nagbasa siya nga ang Espiritu Santo sa dagway ingon og salampati, mong nang ingon siya nga unsa ba kataas ang tuka sa atong magtutulo. Pero kung pasultihon ang iyang makauban nga Seventh-day Adventist diri sa Cagayan de Oro City nga nagpahayag po sila sa pagpamato dinhi sa RPN DXKO teleradio Brad Ron.
magkaparehas ka sila pamatuod, gitinuod ka pod nga ang pagsabot sa iyang mga kauban ang Espiritu Santo literal gyud nga salampati kanang naglupad-lupad Ang o molupad kay kanang maglupad-lupad nagpasabot nga buhi Literal unya, nga. may tuka man gyud po na. may pako, may tiil, literal gina siya. Pero, Reverend, ang mga kauban ni Mitchell Bindilio nga mga sabadista, nga mga ebanghilista, kung sila'y muhatag og hubad mahitungod sa simbolika sa Espiritu Santo nga salampati, dili pareho ni Mitchell Bindilio nga pangitaan yun og tuka, ug unsa kataas ang tuka. Tumuhatag sila og pagpahayag sa Explanation. Espiritu Santo. Oo. Nga kana ang simbolika di ay niya na dili kay ignon nga salampati na lang yun. Oo. Kay kana simbolika lang. Dili sila pareho nga mangita, pareho kang Bindilio nga pangitaag tuka ang Kung- Espiritu Santo. Atong kwintahon, Brad Rene, Rene, ang rason ni Mitchell Bindilio nga wa siya magbakak, mas bakakon tong evangelist, no? Di ba? Mahitabo nga ingon gid niya na kung ato mang dawaton ang gipahayag ni Bindilio nga mo'y tinuod. So kining atong mabati karon mulugar ni nga namakak ni sila. Pero ang sa tinuod lang, mabulyaso gining pastor sa Badista nga si Mitchell Bindilio. Busa ang pag-ingon niya nga magsulti siya tinuod, sumala sa nakasulat sa Biblia, Makita karon. makita na kog parselan ti ka Bindilio bakak ang imong gibuhat. Atong paminawan taning mga kauban nimo nga mga ebanghilista, unsa bay ilang explanation mahitungod sa salampati nga simbolika sa Espiritu Santo niya. Nanubag ni sila pangutan na Reverend sa usa sa mga listener pod nila nga nagtik sa ilaha niya. So, I'm gonna text din mo yun, ang last digit 245. Matod pa niya nili. Brad, good evening. Inaot nga dili nimo ikapuol. Ano pong tana? Si Romeo Makula ni. Una, Brad, kanang Espiritu Santo nga nagapadayag na salampati, asa na mamasa? Muna po ta, tinuod ba nga salampati? Unsa man na sa inyong pagsabot, salamat dagan ng minaw sa keyboard. Okay, unang pauta na niya ang sabihin, asa mabasa ng likusa ng Espiritu yung salampati. So, Lucas 3:21-23, palugad sa doon. Yan, diri ang sa mga misunti sa bersikulo. O sa nabautismuhan na ang tanang tao, o sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, o nag-ampo ang langit na bukas. O diha kaniyang gikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati. O gikan sa langit, niabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak na pinalangga, kaninyo may kalipay ako. So, kining pag-ingon diri sa alang sa bersikulo na nikunsad sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, wa na nagpasabot na ang Espiritu Santo at sa alang sa lapati. So, pag-ingon niya nga may dagway nga lawas nun, kama, ingon sa salampati. So, dili gid siya salampati. Ingon sa salampati. So, ang ipakita nito panuna sa panahon sa pagbautismo at salan. So, wala nagpasabot na ang Espiritu Santo salampati na at salan kay daghang mga salampati naglipad-lipad karon na dili man na mao ang Espiritu Santo. So, Okay, hinaklaro nga daghan man kunong salampati nga naglupad-lupad, pangutana. Wa ba na ituka kanang masalampati nga naglupad-lupad? Duna. Duna. Pero mao ba na Espiritu Santo bisag usa ka buk anak nila? Dili matud pa sa ilang pahayag Reverend, dili. Oh, na. Pero si Mitchell Bindilio, kung ari na sa atong pagpailas katumanan, pangitaan na niyag tuka. Iyan ang literal. Na mo na nga naka-display ang hulagway sa mong magtutulo og naa ba mapangitaan bag tuka? Wala. Kay ngano? Dili dapat sa usa ka pastor nga mangita og mga taki siya diyang dapita kung nahibalo siya sa kasulatan sama sa nahibaw-an sa iyang mga kaubang evangelist. Nagpalupig naman hinone na karon. Sumala magikuno na siya sa kasulatan. Mao nag-ingon ta nga ang pagpamatuod na to ibutang ta nga nga bungion man ta Brad Ron, no? Sa dagway sa ngabi lugar ug unsa pa nangalibat ba atong mata Brad Ron, wala man ang Dios magpili niya na o kung magwalitag walay kamot Brad Ron, dili man na may basihanan sa Dios unsay priba nga dili gyud ta nagwali nga mangita ta below the belt
dagwayo nato ang atong mga kaatbang Brethren. Okay niya, basahon ako Reverend ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Pahayag mismo sa atong Ginoong Kristo. Yeah, sa Mateo akong pagabasahon Reverend sa nakasulat sa Mateo kapitulo 18 bersikulo ari ko mabasa sa bersikulo 8 ngadto sa bersikulo 9. Ingon ini ang atong mabasa dinhi. Og kung ang imong kamot o tiil mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kinigikan kanimo. Kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol o bakol. Kay sa may duha ikaw ka mga kamot o duha ka mga tiil apan igabanlod ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Og kung ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini gikan kanimo. Kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan usa ka na lang og mata kaysa may duha ikaw ka mga mata apan igabanlod ikaw ngadto sa impierno nga kalayo. Busa buti pasabot mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, Brad Rene, nga ang Dios di ay sa iya makatawhan dili di ay kay puros gwapo. Brethren, gwapo kay magunsa man kuno na duha imong mata. Una ibanlod ay ka sa kalayo. No? Ngadto sa impierno. Mas mayo pa nga usa kag mata. Mayo pa kuno nga usa ra imong kamot. Mungkol ka kaysa duha tuod imong kamot, pero igabanlod ka. Pagpakita ka na ang Dios dili partikular sa hulagway. Dili pares nining atong kaatba nga magnisi-ngisi og naay mga texter nga maghingan sa atong magtutulo og murada og kwaknit. Kung wala man tay pagtuo, ingon ni inira. Mubura kayo. Wala ta diha ni anang mga bahina mangita para himuon natong dili tinuod. Pero naon sa mga dili magka ni sila piki, mao man hinoy mupaka nya mingon ra ba pagkakatawanan mao lagi na basta makabaton tag Espiritu Santong piki, doktrina po natong piki. Di dapat ikaw Bindilyo dili ka mupaka. Nanganong dili pod partikular nga ingon siya, wala man mi magkuan amo mangipakita kay wa kuno namo itug-an nga ang among magtutudlo mag-Amerika na. Unsay pagtuo nimo Bindilyo? Magtug-an mi nga ang amo biyang magtutudlo nga katumanan sa Espiritu Santo mag-Amerika na na ay migbuanga ngano? Dili man mi parehas nimo. Tulibagbag o huna-huna. Nga bisag wa pangutan ag pila katong Biblia mutugan haya ng priba Brethren. Iya tang ipanundog ba siyang iyang kaisipan ba? Atong ipabati nga matud pa niya nga duna siya 38 ka kalibre. Kalibre naman kanang Biblia diha siyang balay. Ya. Bisag wa pangutan na matud pa nimo Reverend. Isulti gid niya kay mo ginang na sa pagka hambugiro po ba? Igsoon tabanan tamo 38 ka bersyon ng Biblia nakos banay. Igsoon tabanan tamo 38 ka bersyon ng Biblia nakos banay. Karon kay amo manang napapabati ninyo. Gipangutana bas Bindilyo sa iyang mga texter, sa iyang mga listener, Bindilyo, pila bang gigabok imong Biblia? Wala. Nganong iya tong gibat para lukungon niya ang inyong makaisipan, dapat nga siya mo'y tuhan, kay siya mo'y genuine sa dagway lang gani. Gwapo gud siya. Di tanan nga party, musulti siya sa iyang kagwapuhon. Gwapo gud po tuod kay baby pa man siya, Bradon, kay pag mag-ingon tag baby, ato ipa-display ra gud tong nag-antiyo siya nga. Engineer, palihog engineer. Atong giingon nga no nga baby no, kay gwapo gud ni siya. Atong ipapakita nganong nag-ingon ta nga bibi. Kay ang bibi god tanawan ra gud ng bata, huwang paminos pagbuhok, di bibi pa siya kay manaway god sa atong magtutudlo brother pagkatawanan biya no. Nga ang bibi minus nagbuhok na unsa may atong tanawan na. Pero ato nang gibuhat sa pagpakita kay moingon gani kag ang dagway murag kwaknit unya gwapo ka batanon pa kay wa pa goy buhok unya kwaon ang antipara mapoy diferensya no kay bata pero ang antipara para nasa gulang murag pare sa ato apod ba nga nagantipara muna nga ato lamang nang gi pakita
Nakaron, balikan nato ang punto dinhi sa Biblia. Ang Dios dili partikular o ang mga tinun-an ni Kristo nga magsangpit-sangpit ka kining atong gibiste ka ng imong biste brad Rene nga mingon nag-Amerika naman mo wala ta ana kay dili man na mo'y basyanan pag ila sa katawan sa Dios. Ang Dios sa iyang mga tao nga ginsaksyonan ni Kristo ang iyang mga tao sama ni Apostol Santiago, wala siya magtan-aw na og unsa sa pagpamili og biste. Unsay prueba brad Rene? Anya ang prueba Reverend sumala dinhi sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 5 nagaingon, mga igsoon ko, ayaw kamo pagpakitag mga pagpilig mga tao samtang maghupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo sa himaya, kay kun adunay mosulod sa inyong tigom nga usa ka tawo nga may mga singsing nga bulawan o nagasapot siyag manindot nga biste og mosulod usab ang usa ka tawo nga nagasapot og sinina nga sanot og kamo mutagad diya nga manindot og biste og moingon kaniya ari ka dire lingkod sa mayong dapit. Samtang sa taong kabos moingon kamo, oy pagtindog o lingkod diya sa salog. Dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala og nangahimo kamo mga maghuhukom nga may mga hunang-hunang dautan. Paminaw kamo, hinigugma ko nga maigsoon, dili ba gipili man sa Dios ang mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo og mga manununod sa gingirian nga iyang gisaad kanila nga nahigugma kaniya. Di nakita nato nga mao na dili di ay kay ang Dios mangita. Nagtudlo siya ang mga tao nga pilian ng maayog biste. Kay kanang maayog biste ipalingkod sa maayong lingkuranan, pero kay sanot man siya diya ka lingkod sa salog. Dili ingon niya na mga mahal mong tigpaminaw og mangita mi og argumentation parte sa pagdepensa nga madugay na mong depensa ari mi mo tan-aw sa dagway. Kay ngano ang gigikanan sa pag-instruction ni Propeta Samuel, ginsaksyonan siya sa Dios nga dili magtan-aw lagi sa panagway. Unsay prueba bradron? Okay niya, ang prueba rin basahon ako sa unang Samuel, kapitulo 16, versikulo 7, ang gingon sa pagpahayag sa Biblia, apan si Jehova mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong. Muna instruction sa Dios nga kang Samuel, kung sa gitas-on sa iyang barog, kay ako, tungod kay ako nagasalik ko ay kaniya, kay si Jehova, Dios man nagatan-aw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas. Amo nang gibuhat ni Mitchell Binilio, hinawayon kayo. Apan si Jehova nagatan-aw sa kasing-kasing. Busa kun alagad tag Dios, dapat atong sundon ang kiniyas Dios nga di ta magtan-aw sa outside appearance sa atong isig katao, kundi ang kinasunuran, ang kinaiya mo atong tan-awon ug atong hukman di kay ang gawas mo hukman sama sa gibuhat mo Pastor Bendelio nga durog katawa tungod kay ang atong magtutulo wa kunoy tuka nagliteral na nagkoros og katawa oy ang mga parihog balibo mura daw kuno kwaknit mo nang gi-display na mo nganong nahibaw mo niya na ug nganong ang Dios nag-ingon ayaw pagtan-aw sa dagway kay maalaan unya nimo kaysa pagpadala sa Dios sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan gitagna na nga walay kaambong ang atong Ginoong Kristo gani magduda patas picture ni Kristo kanang picture ay ngano man nga nindot man gwapo mas Kristo pero sumala sa Biblia may kaambong og may kaanyag ba ang atong Ginoong Kristo brad Rene sumala sa Biblia? Anya akong pagbasahon kinakasulat din sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 1 ngadto sa 4 ug akong pagbasahon nga Biblia mayong balita Biblia nagaingon. Ang mga tao mitubag kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga gibuhat kini sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diya sa ugang yuta, wala siya kaambong nga makadani kanato ug dili siya gwapo nga mabiyag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikuay nakasenati siyag mga kagulanan og mga pag-antos
wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos og gipasan ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Oh, matod pa sa Biblia, wala man kuno'y kagwapo ang atong Ginoo Kristo. Wala kuno siya kaambong. Busa, nagpasidaan ang Dios niya na, aron kung naadi ay mga katawan sa Dios, basig mingka nga, adili ni siya katawan sa Dios kay bungi man. Ipasidaan na, nga ang atong Ginoo Kristo, dili siya gwapo, wala siya kaambong. Busa, matod pa ni Mitchell Bendilio, nagsulti lang kuno siya sumalas kasulatan, muna nga kung magtandi-tanditan niya na, muna giingon nga nabutang ta sa walay kabuot. Last verse, Brother Ronnie, ang pagtandi-tandi ba, nabay kabuot? Walay kabuot basta magtandi-tandi ta niya. Basahon akong pahayag ni Apostol nga si Pablo, ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 12. Ingon ini, kami, matud pa ni Pablo, dili mangaha sa pagpakisama kanila, o sa pagtandi sa among kagulingon sa pipila kanila nga nagadaig, or nagadalayig sa ilang kagulingon sa mas gibuhat ni Mitchell Bendilio, gwapo inborn. Apan sila nga nagapakigsukdanay sa ilang masig kaugalingon, o nagatandiay sa ilang masig kaugalingon, sila walay kabuot. Oh, walay kabuot. Unya, mingon, nganong inyo man laging gikumparar ang kinini ang kang Mitchell Bendiliong dagway, hulagway, o sa inyong magtutulo. Pagpakita man to, kunon sa kapriba, nga gikwaknit ang among magtutulo, mo lang pugos mi pag-display niya na, pero magpa-display lang po mi among ihagad, dili mi pares ni Mitchell Bendilio. Kaya nasayod mi, nga particularly, ang Dios dili nagpakita sa pagpaanyag gani sa atong Ginoo Kristo, dili magpagapuhay. Pero sukway naman sa giluwatong pamahayag adtong gwapo bibi pa si Mitchell Bendilio. Mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamatoran, kami igo lang nanubag. Miabot ng mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Ihunisir, kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Ihunyog sa kalusab sa kauban, Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.